Nakahuna-huna ka na ba kung unsaon pagpabilin nga lig-on ug buotan sa kalibutan nga daw gahi? Atong hinumdoman kadiyot ang kaalam sa Mateo 10:16-23. Kinahanglan nimo kining tan-awon kung gibati nimo nga dili ka anggay tungod sa imong pagkamabinasyon. O kung naghunahuna ka unsaon pagpabilin sa imong pagtuo kung maglisod ang kinabuhi. Kining mensahe gikan kang Jesus para gyud nimo. Sa Mateo 10:16, gisultihan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Gipadala ko kamo sama sa mga karnero taliwala sa mga lobo. Busa, pag maaalamon sama sa mga bibitin ug inosente sama sa mga salampati. Nahibalan niya na ang kalibutan dili kanunay sayon. Apan dili niya gusto nga mawala ang atong kaayo o ang atong kaisog. Usahay, ang pagbarog alang sa husto nagpasabot sa pag-atubang og kalisod, bisan gikan sa mga tawo nga dual kanato. Gipahinumduman kita ni Jesus, kon magpabilin kita nga matinud anon sa atong pagtuo ug motubag uban ang gugma, ang Espiritu sa Dios motabang kanato sa pagsusulti ug paglihok uban ang kaalam. Sayon ra kaayo nga mobati og kabugat, apan hinumdumi, si Jesus naglakaw na niining dalan sa wala pa kita. Nagsaad siya nga kadtong magpabilin nga lig-on hangtod sa katapusan maluwas. Busa karon, piliyon nato ang kaalam ug ang pagka-inosente. Mosalig kita nga ang Dios anaa kanato, bisan sa labing lisud nga mga higayon. Hinaot nga mabati nimo ang iyang kalinaw, ug pasidlakon ang imong kahayag, bisan unsa pa ang mahitabo.